Yes, why tuod nga agriculture, nganong agronomy? Dito sa amo, ang source of living sa mga tao is through agriculture. Dapita sa Malaybalay. Sa Santo Niño, ma'am. Santo Niño, Malaybalay. It's a barangay. Yes, ma'am. Okay. Kasagara ang ilahang source of income. Dito. Yes, ma'am. Unsa man? Basakan. Basakan. So, bata pa lang ko, mo na gud ako makakita. Mas mabuhi gud sila sa agriculture gud. Okay. Aside sa basakan, na po yung mga hayop man ng mga tao. And sa kong lulog-lula po, dira po na ako nakita sa ilaha kay sa una wala pa man wala pa yung cellphone. So ang lingaw sa mga tao is magtanong-tanong mer gud. You mean nakabot ka ana nga Yes, ma'am. era ka na walay cellphone? Early 2000. Early Yes, 2000 tinuod. So you were pila man unsa ba imong grado ana? Mga elementary. Elementary years. So meaning ang imuhang mga palibot, mga kaparyantihan more on rice pud gyud rice Yes, or ma'am. aside from rice? Ano po yung mga maisan pero layo na sa mua. Oh, okay. So, nganong agronomy? Kaya di ba naman puti other courses nga pwede po nga naa sa agriculture? Yes, ma'am. Pero why agronomy? At first yun, wala ko kasayon sa pag sulod daw sa CMU, abi na ko nga ang agriculture is anong course na siya like sa usual nga course ka Bismath ang agriculture dahil kasi dagan ka siya gina-offer na mga major. And then sa first year and second year man good is general siya and like ma-take up ni mo tanan nga mga majors, and pagka third year di na ka mag-decide. So first year o second year dira ako na kuan nga tsada ang agronomy kay sama man nga basakan, so dira man gud siya makuan, dira siya ma-align. Kaya agronomy is more on major crops. Kaya di ba usually at your age, ganahan man gyud unta og mga non-agriculture. It's good ha, kay kanang tungod siguro kay na-influence ka kay maoy imuhang Yes, palibot, mo imong nadakaan Yes, nga more on agriculture. Pero kasagara man gud nga ni dako na sa agriculture. Mura bag kay dili na ko, Kapoy kay na. dili na ko ni dako, di ba? Yes. Mao gid ang imong first choice mag-agri? Dili gud ma'am, akong first choice is biology. Then what happened? Wala na to slot pag-enroll na ako. Ato nga, dito ko nabutang sa. Nganong ta nga biology? Tung bata pa lagi ko, mo siya akong plant biology, dyan siya kay mga ka-interest ko. Pag masdan mo gud ang mga tanom nga gatubo. So, dira ko nakuan nga, unsa nang nadira, dira ko So mahilig ka magtanom? O sa'yo mo ginatanom usually, Jan? Tung bata pa ko kay maguban-uban, gusto kong lulog-lula. Ilang mga tanom, magod kay mani, kamuti, mga lagot mo sa una. Oh,